everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Duwindi? Yes, Mami. Tuwindi. Tuwindi ang naghatag og sakit ni Tita Rime. Maong sila sa ang makatambal ini. Duwindi? Oh, napapaguday na karon? Hindi ka din mo tuo, Mami. Dili sa ingon nga dili ko mutuo, anak. Oh, Tungod kay nasaksihan ko ang kamatayon sa usa ka prinsesa. O gitawag na mo siya og ilya ni dada nimo. Pero ngano napakita man nimo ang duwindi? Unsa man? May gisulti ba siya nimo, anak? Ha? Corazon? aduna, Mami. Oh, unsa yung gisulti diha nimo? Unsa, anak? Unsa? Oh, kuan. Oh, Dunay mo pa si pa ko na nako og nahadlok siyang makitaan ko. Doon ako na nangita na ako, Mami. O hinungdan, nga dili siya gustong muhilak ko. Ginoo ko. Mami, ngano? Kukuan. Dili. Mami Elsa, ingon sa may lam kang giuna-una. Kukuan, anak. Kini. Mas mayo pa tingali, Mami. Atong atuon si Tita Remy sa ospital. Kay mukuyog si Amon. Aron maayo na si Tita Remy. Iyan namang pasayloon si Tita. Basta, akong isaad nga bisag kailakon ko, dili ko muhilak. Pugnan ako ang akong mga luha. Tana, Mami Elsa, atuon na nato si Tita Remy. Tuon na nako, Mami. Wa ko mamakat nimo. Corazon. Ginoo ko. Nahibaw kong wa magbuhat-buhat og istorya ang akong anak. Tungod kay sa kaniadto pa. Nagduda kami si Armando sa iyang pagkatao. Ang iyang paghilak o buhat. Ang iyang dugo nga naglatay sa iyang kabutan. Oh. Ginoo ko. Namiligro ang akong anak sa nangita kaniya. Ako mo ka na. Si Corazon. Mo si Hestia. Dili, anak ko si Corazon. Gikan siya sa akong tagwangkan. Among tugo ni Armando. Naglatay usap siya kagatan. Oh, Diyos ko. Mami? Naghilak ka? What's wrong? No. Kuan anak, may giuna-una lang ko sa kaniadto, anak. Kuan, nakuyog ba nato dinhi sa atong sakyanan ang giingon mo? Amigo mong duwindi? Oh, naa siya. Naglingkod siya sa likod ng sakinan. Ha? Nakita ko kabalakan ni Elsa. Buot, itago ni Elsa. Ang kamaturan. Bisan ako. Gusto ko siyang kining itago. Ang hindi na magubot. Apan, pinagid kining matago. Tungod kay, naabot na din sa kalibutan sa mga mortal. Si Alastor. Ang sugo sa demonyong haring sa Hercalia. Ganin na rin lisod si Tatay Wasay og nanairang sa taas na nipayag. Og ako, musod lang po sa kawarto nga gisibay na nipayag nila ni Tatay Wasay. Hello, Luminous! Ningning, Polaris, Oh, kami. Ni Ami, aron suginlan ka. Nga kinahanglan, pangitaon mo ang maong prinsesa. Prinsesa? Ang prinsesa sa Lemuria. Wa ko makaila sa prinsesa sa Lemuria. Kinahanglan, ikaw ang makauna sa pagkakita ni Prinsesa Hestia. Tungod kay may nangita niyang dautan. Ipadala ka ni Haring Zeus din sa kalibutan sa mga mortal, aron ikaw ang mutabang kaniya.
Unsa ko sa pag-ila niya? Wa ko makaila niya ng babayhana. Niya ng maong prinsesa. Ningning, Polaris. Sugdan na na to, Ningning. Sige, go, Polaris. Cheat ng sasigo. Boom tiyaya, ye. Banana, banana is saging. Apple is mansanas. Melon is pakwan. Milk is gatas. Shake them all. Shake them all. Halo, boom. Unsay niyo gihimo nako? Okay ha, kutob ka lang din sa opisina ni Dada nimo Armando anak. Dili na basta-basta makasud dito ang mga sama kanimo tungod kay daghang mga masakiton dito. Mommy, I want to see Tita Remy. No, just stay here ha, okay? Okay. Okay, pasunda lang katong giingon mong Friend akong 20? okay, sige anak. Kung tinuod man nga naa ka ng maong alien, pasunda siya sa kung adtoong ward ning ospital, ha ba? Yes, Mommy. Naibaw ko. Ngini ako sa kalibutan sa dam ko. Kakayag sa mga palibot. Polar, Ningning. Hilag sa babae. Ako na sa kining nadungog. Ingon sa maulag gihapon ng tingog sa mga hilag. Hain ka! Ingon sa doon ko sa hilag sa mga babae. Ato ra siya. Doolon ko siya. Kinsa ka? Wa ka masayod kung kinsa ka. Dali. Ayaw diha sa imong nahimutangan. Kuhaon ti ka ha? Napasok ko. May nakaalis sa imong nahimutangan. Kainit. Tabangi ko. Oh, tabangan ko ikaw. Kadiyot, magkuha kog. Kadiyot ng mga isok o pangis nga mananap. Nga nagpalibot ako. Kailan na magkaigas ko rin eh. Udagan ko! Tabangi ko. Tabangan ko ikaw! Tabangan ko ikaw! Ay! Ay! Pagbatado! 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 Hoy! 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 Taywasay. Oo. Buntag na! Dong luminos! Hala, wa pa ko makaluto. Ay da! Nakaluto na ko sa tupabaho. Blaka bang ka! Kuyawan ang kunimo! Mura kag ni hangos! Natuog ka ko niya sigag hangos! Kuyawan kung di ka kaginhawa! Mao gipukaw na ti ka! Gipapukaw ka ni nanay ni mo irang! May nadamguhan kong babae tay. Ay, mo di ay! Unya, nagka-score ka dong. Nagka-score ka si mong damgo. Gwapa babae dong, imong ginamgo dong. Gwapa ba? Hala, pamabdusi dong! Ano mamay ta? Balik ato ta mamayas, imong damgo dong! Unsa tay? Unsa tay? Makaduha ko na siya madamguhi tay. Dutay tingog, eh. Dili ko makaduol niya tungod kay ingon sa ana siya sa hudno. Unsa? Ambot may pasabot! Tuwa siya sa impyerno nagpuyo! Mga ba, dong luminos! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.